diri sa La Nevia. O ba na ko ang duha ka legendary smash, Winston Berlan o Emmanuel. Shout out Ali Rides, Snake Eye, Mamen o Fishing Lover o Sian Journey. Ug asa na garo mong pitiker si Mark Ablong. Wala pa man dire. Mga rifle riders. Oy! Mingaw tres pa la Libya, guys. Ani bay? Agto mi sa pikat ruta. Except guys, naabot diri na Panigale. Shout out kay Engine Lover na di siya nakaapa siya namo. Si Mark Ablong asa na garon. Ihunong sa diri kay nat guba ang yang piring skilid. Amos ang palitan o kuan kanang scotch tape para alalay. Panigale. Pansamantagal ni. Pansamantagal. Oo. Tanda, ligon kayo. Nangyari paps. Engine Lover in the house. Wow. You're tired. Ha. Pass mo na, Brad. Narapulan. Sampulan yung ligid, no? Narapulan. Kaibigan. Oh? Pasaron. Okay. Go! Madala na. Larga na. Let's go. Yeah, let's go. Hulong sa medere kay mag-picture Lover, Winston Berlan. Ay, namin diron sa bangkingan spot. Oh, 711 road 711. Yada day usa ka motovlogger dire. Bago na to nakaila. Guys, subscribe Kaputik. Please like and subscribe Kaputik Motovlog and Engine Lover. Unsay muporma jud karon bay? Oh, magkakaroon. Namo ni drug na sila, mo ni drug. Pinigale. Oh. Mo din nagpahalipay sa mga rider, kini pitikers. Buang shot. Buang nimo ay. Buang hay. Breezy 1G. Unsay page nimo bro sa Kaputik Japon? Kaputik. Tawa mo pitik oh. Pitik. Wow.
Galing mo, Chuy. Mo na siya kapahalipay dyan sa mga rider. Ha? Be? Buang shot. Kuhan mo ha, like sa iyang page. Buang shot. Wala lagi squan, Zian. Wow. Zian no. Ah, dito. Ah, Zian. Zian to. Sa. Wow! Hinay-hinay rabay. Bounce. Zian Journey. Oh. Banking. Wow, banking oh, banking oh. Mias banking. Gusto na kanindot dire. Wow, da mamaw, mamaw. Mamaw. Wow, mamaw, mamaw. Mamaw. Ya. Mustang banking bay. Ayos! Ayos. Di marunong! Mamaw, mamaw. Oh. Mamaw na is. Bro. Zian Journey. Nakapas na bro. Ha? Nakapas na juga. Aman dyan ko. Pitikers. Pitikers. Zian Engine Lover. Entrance. Victoria Crown Pigeon Golden Lovebirds Indian. Dako dara eh. Ay, mauro din dito, diba? Siya. Okay. Hello. Good lagan siya. Pika, bro. Video. Daghan ta. Ay! Screenshot ra ba? Hello, what the? Anhira mo dire sa kuan? Amlan Zoo. Isultir ako ang ngalan King James kuan mo libre ra mo. Yes. Milo may tawag anak mo un. May camel dyan. Uy, niwang lagi ng kami lagi. Uy, kaon. Hindi talaga. Inano na eh? Inano. Bay, inano sukan ko bay. Inano na kuan. Na kabayo. Nano. Nano. Or Nano sa punso. Nano sa punso to. Gisage. Dodo. Kaorin. Pabo. Ano na bay? Pabo na. Pabo na ako. Pabo. Laki. Yung Kriston, pabong dako. Bukas manok guys. Ito ba? Kung paano doon. Nakadarag itong mga gagmayng
crocodile. Ug sa akong likod si Zian Journey ug si Engine Lover. Pwede mo magpakaon ani? Waiting happy to PBU. Shout out sa ulog manok. Bye-bye. Stone feeding. Keep up boy feeding. Uy, iba. So guys, feeding frenzy na to guys. Lana. Ibalik ka. Oy, ibalik ka ba? Napay gamay. Sarap mag-fishing. Bro, Elvin, are dire. Kanay, sigurado na eh. Si kog ni ibutang do. Lo. Calling the attention of Elvin Tropesado. Dire bro. Please come and visit Amlan. Bye-bye, Jis. Mura na siya. Nong, dagko. Grabe kay Dre bro. Dagko ka di mga Ay! balo. Nay, Jis. Mga balo bro. Dagko ka di mga balo. Bigit ko ako ay. Grabe kay mga buhaya kay mga silent killer ba. Bye, putlay. Bye na kayo, bye, James.